Genesis, chapter 18. Isa ka anak na lalaki gisaad ngadto kang Abraham. Isa, ug si Jehovah mitungha kang Abraham sa kakahoyan sa Mamre, nga sa naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong sa init sa adlaw. Dalawa, ug gihat niya ang iyang mga mata, ug miten o siya, ug anya karon, ang totoo kalalaki nga nagtindog sa atubangan niya, ug sa iyang pagkakita kanila, may dalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong sa pagtagbo kanila, ug nyukbo siya sa iyang kogalingan sa yuta. Tatlo, ug mingon siya, Ginoo, kung karon hingkaplagan ko ang grasya sa imong atubangan, akong ginapangaliupukan imo nga dili mo pagsayloan ang imong ulipan. Apat, magpakuha kita karon og jutay nga tubig, ug manghimitiis kamo sa inyong mga tiil, ug magpahuli kamo sa aylalam sa kahoy. 5. Ug magkuha ako og isa ka hanggit nga tinapay, ug palig-onan ninyo ang inyong kasing-kasing, sa hiuman niya na magapadayon kamo, kay niya na nakaanhi man kamo sa inyong ulipan. Ug sila mingon, buhata ang inggan sa imong gipamulong. 6. Ug si Abraham midali sa paglako ngadto sa sulod sa balong-balong ngadto kang Sara, ug mingon kanya, kumuha ka pagdali og totoo katakas nga harina nga fino, mas ahon mo og buhaton mo nga mga tinapay. 7. Ug may dalagan si Abraham ngadto sa panon sa mga baka, ug nukuha siya og isa ka noti nga baka nga malumo og maayo, ug gihatag niya sa sulugon, ug kiniyang gidali sa paghikay. 8. Nukuha Yusab siya og mantika og gatas, ug ang noti nga baka nga gihikay, ug iyang gijulot sa atubangan nila, ug siya nagtindog dual kanila ay lalam sa kahoy, ug nangaon sila. 9. Ug sila mingon kanya, hain ba si Sara nga imong asawa? Ug mitubag siya, ana siya sa balong-balong. 10. Anya mingon siya, sa pagkamatuod magabalik ako kanimo kung moabot na ang panahon. Ug, tanawa, si Sara nga imong asawa makabaton sa USA ka anak nga lalaki. Ug si Sara nagpatalinghog didto sa pultahan sa balong-balong, nga diha sa iyang likod. 11. Karon si Abraham ug si Sara mga tigyulang na gayud kaayo, mahunong na kang Sara ang kinaiya sa mga babay. 12. Og, mikatawa si Sara sa iyang kogalingan nga nagaingan, karon hinuon nga ako tigyulang na aduna pa ba ako'y kalipay, sanglit ang akong Ginoo tigyulang naman Yusab. 13. Anya mingon si Jehovah kang Abraham, nga nung mikatawa si Sara nga nagaingan, matuod ba gayud nga ako magaanak, nga ako tigyulang naman. 14. Aduna ba mga batang nga makuli sa Dios. Sa panahon nga gitimanan magabalik ako kanimo, kung moabot na ang panahon, ug si Sara makabaton sa isa ka anak nga lalaki. 15. Anya si Sara milimad nga nagaingan, wala ako magkatawa, kay nahadlok siya. Ug siya mingon, dili, kondili nga mikatawa kagayod. 16. Ug ang mga tawo mingkaindog gikan didto ug minglantaw sila ngadto sa Sodoma, ug si Abraham mikuyog sa paghatod kanila sa dalan. 17. Ug si Jehovah mingon, pagatugon ko bagikan kang Abraham ang akong pagabuhaten. 18. Sanglit si Abraham mamahimo gayud nga isa kadako ug malig-on nga nasod, ug diha kanya panalanginan ng tanang mga nasod sa yuta. 19. Kay siya ko, Aaron magasugo siya sa iyang panimalay sa ulahi niya, Aaron magabantay sila sa dala ni Jehovah, nga sa pagbuhat sa pagkamatarong ug sa katarungan, Aaron nga si Jehovah makapadala sa ibabaw kang Abraham nayed tong ginapamulong mahatungod kanya. 20. Ug si Jehovah mingon kanya, Tungod kay ang pagtuaw sa Sodoma ug Gomora dako kaayo ug tungod kay ang ilang sala mabugat sa hilabihan gayod. 21. Malagsong ako karon ug tan-ewon ko kung nahuman ba gayud nila ang ilang buluhaten sumala sa singgit nga miabot kanako, ug kung wala, mahibalon ko ra. 22. Anya ang mga tawo miti pagikan didto ug napainggan sa Sodoma, apan si Abraham nagtindog pa sa atubangan ni Jehovah. 23. Ug miduol si Abraham, ug mingon kanya, pagalaglagan mo ba Yusab ang mga matarang uban sa mga dautan? 24. Tingali, kahaog adyunay kalim-an nga mga matarang sa sulod sa syudad, pagalaglagan mo ba diyay, ug dili mo pagasayloan ang dapit tungod sa kalim-an nga mga matarang nga ana sa sulod nini. 25. Halayo kan imo ang pagbuhat sa inggan niyana, nga patyon mo ang mga matarang uban sa mga dautan, ug nga sa inggan niyana ang mga matarang mag-asama sa mga dautan. Kana halayo kan imo,
Dili ba ang maghuhukom sa tibok nga ayuta magabuhat sa matarang? 26. Ug mingon si Jehovah, kung may hingkaplagan ako sa Sedom nga kalim-an nga mga matarang sa sulod sa syudad, pagasayloan ko kining tibok nga dapit tangod kanila. 27. Ug si Abraham mitubag ug mingon, anya karon, ako nangako sa pagsulti sa akong Ginoo, bisan ako nga abag ug abo lamang. 28. Tingali kaha ang kalim-an nga mga matarang makulangan ug 5, pagalaglagan mo ba kadto tangod na yadtong 5 nga nakyulang sa tibok nga syudad. Ug mitubag siya, dili ko pagalaglagan kadto kung adyunay kap-atan ug 5. 29. Ug miusab pa siya sa pagsulti kanya ug mingon, tingali may hingkaplagan didto nga kap-atan. Ug mitubag siya, dili ko pagabuhaten kini tangod lamang sa kap-atan. 30. Ug mingon siya, dili anta masuko ang akong Ginoo, ug ako magasalti. Tingali kaha nga didto may makaplagan nga katlon. Ug mitubag siya, dili ko pagabuhaten kini, kung didto adyunay makaplagan nga katlon. 31. Ug mingon siya, anya karon, nga nangako ako sa pagsulti sa akong Ginoo. Tingali kaha may makaplagan didto nga kaluhaan. Mitubag siya, dili ko pagalaglagan kadto tangod sa kaluhaan. 32. Ug siya mingon, dili anta masuko karon ang akong Ginoo ug magasalti lamang ako sa makosa. Tingali kaha may hingkaplagan didto nga napulo. Mitubag siya, dili ko pagalaglagan kadto tangod sa napulo. 33. Ug mipadayon sa paglako si Jehovah sa hiuman siya makigsulti kang Abraham, ug si Abraham mipauli sa iyang dapit.